Kay, di kalit maguwan eh. Ano sige man, iguan na siguro may bagyo. Ah, dito ka ulit nida. Dong, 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 dong. Asa balay la Gisa, dong? Ano sa'yo, dong? Pila na edad nimo? Ah, 16. Sure? 16? 26 bitaw. 26 niya. Final answer na. 26. No, maguwan pa ko nimo. Dong. Ah, naanad magug ko nga ang tawagan sa mua ba kay dong day. Oh, inyo man to. Dire man ni. Amo ni. Ah. Di ka nangutana ra man kung ta ba kung asang balay la Gisa. Gisa? Oh, asang balay nila dong? Dong? Ay. Ay, kay kuya. Oh, kana kuya ha, kuya. Kaya asa din balay nila Gisa, kuya? Gisa? Di ba asang balay nila Gisa? Gani, asang balay nila Gisa? Kuya ba, asang balay nila Gisa? Sino magbalik-balik oy? Asa maga? Sino magbalik-balik? Di, taro nga, pag-gusto ya, kuya. Ano ano ko? Asa mo na? Hala ka di ay. Bro, mo siya pahong una, ang grupo gamay. A few minutes later. Tos, may pay hongo ni ay. Tos. Undangon yun ni Saryo! Hagbay na kung gaantos nimo mas maayo magbuwag ta! Kung hagbay ka nag-anto samot ako. Last year pa ko ha. Oh, may pag last year at unta ta nagbuwag! Oh. Oh. Nagipadugay pa man! Naluoy ko nimo, gitagaan kag chance nga magbago. Wow. Kay kanang imong batasan, grabe. Yaw-yaw diri, yaw-yaw dito. Mao ni literal nga batasan nga di makaon og iro. Gwapa ta ka pero imong batasan di makaon og iro. So, usa, usa tayo magisulti nga naluoy ka na ako. Hoy, Saryo, kabagali mo mas ako ba'y naluoy nimo Saryo? Sus. Hoy! Ikaw ba sig pamugos ako magigminyo? Kay akong mama wa pa na nagsigig sulsul ako nga minyoan ka. Budlay maminyo ta. Ay, Saryo. Sus. Og di sa tungod sa bata, Saryo. Hagbay, oy, hagbay, nibuwag na ko nimo! Ug wala tay anak! Ha? Biya na taga nganong ni pa man kana ko taon ay may rasad karon magklaruhay ta. Kani buwag ko na to karon mismo. Karong orasa mismo babuwag ta. Ako wala problema. Saryo, ako pa'y gihagit nimo. Oh, Ay, lain sa problema. kag siya. Wala, wa ko'y problema sa iyo. Basta pag magbuwag ta karon dayon. Oh, karon dayon. Karon Ay kabalaka ako ray motiman na anak kay mao gyapon Karon og dayon. Dili ananan. na ko moabang ani, dili na ko moabang ani. Hilas kay ka ako pa'y gabuhin mo ha. Ha? Oh, ikaw din nagbuhin ako. Ay, Ah. mo din no. Oh, ako'y gabuhin nimo, Oh, ako'y gabuhin nimo. ako ikaw man din trabaho no. Nya ako man din address balay sa. Oh, mas dako kong gatag, mas dako kong Oh, wala gatag mo. dako di kagatag di ay. Oh, ikaw man Wala oh. ko nagtrabaho ako nagtrabaho. Oh. Gikapoy sa kong katubang og afam ha. Gikapoy mo kong katubang afam para na makabayad sa mga utang nimo. Oh, kanang utang. Ay kung inimin nimo kay utro sa ka, ikaw ang usa sa nagsulsol nga mangutang ta. Karon kanang mga utang tanan, ikay bayad ana tanan. Wala ako magpabayaran nimo saryo. Ikaw dapat mo bayad kay kay laki. Animal ka. Oh, ngano di? Mas dako pa kag sweldo nako ha. Oh, ingon ka mas dako kag sweldo, magdako kag hatag nako nya So karon. karon lang ka nagbuha mga scatter. Oh. Wala nga mas dako kog kuan, mas dako kog kanang nagasto diri Malaya, mas dako kog nampalit unsa na dila. Ah, mao ba di ay? Oh. Nya ikaw may sig panggamit oh. Ikay mo bayad sa mga utang ha. Ikay mo bayad sa mga utang, dili ako. Kaya ako'y mo bantay sa imong anak, mo trabaho ko, magpalayo ko, ikaw diri, ikaw kay taga diri mo mo diri, oh, ikay bayad sa mga utang. Oh, ano ako may babayron. Ikaw perte ba imong gamit sa kwarta na to ha? Ha? Oh, riban. Kwintas. Pugong. O tanat kana tanang gi. Daan mo ro itsura. Puro na pinalit sa utang. Ako mga nagpalit ana sa imo, umal ka. Mga brief nimo katong gisi kayo gipalitan pati kag bag-o ha, wa ka ka ano na na. Ha? Ingon di ko balit ko bago. Oh, gipalitan di ka kay naluoy ko nimo. Oh, sana Basta nimo. kanang Shirt nimo ako sa nagpalit Sana ana. nimo ngano nagluy-luoy ka nako. Basta katong utang ikay bayad ato. Dili, di mo silbi sa iyo. Ikay mo bayad sa iyo. Ikay mo bayad. Ikay mo bayad. Ikay mo tubang nila. Ikay mo tubang nila, ha? Ha? Ikay ma ikaw may mas dako gigasto atong giutang nato noon sa man taon. Saman. Oh, tara. Kuya bayaran. Abot na, abot na. Ah, Abot na. kana, sulod ko ha kay kanang uwan. Kanang maningil ko sang. Oh, ano? Bayri na. Dali, kini may bayad-bayad nimo. Ana man siya. Dali. Ana man siya kanang madam. Kanang buwag na mi ani niya. Oh, magbuwag na mi. Pero siya ay mo bayad sa utang. Ay to ana kini mo yung bayad sa utang. Kay mao ni nagsulsul maayo man ni paloy-loy. Siya iya, siya ay nagasto sa katong gihuman na mo utang atong niatubang minimo. Siya ay nagasto. Oh, ako yung gasto sa 1/4. Scatter, giduha nag scatter. Ya, duha siya kanang. Kanang Mao ni ni sulsul nga bundo ako scatter aron makadaog ko no makabawi may makabayad sa utang. Ang resulta na pili. pili. Ito sa ga. Natural. Ikaw may niingon. Ikaw gaduha, ikaw gaduha, ikaw gaduha. Hoy! Ayaw mo pag-away-away. Ayaw ninyo kamo nga ang inyong utang diri nako. Bayri Ay, gapon O ko. siya, ay kabalaka kay ako. Mulayas naman ko kay magbuwag nami kini may tubanga. Oh, Ako sa Dili mo. Muuli na ako dito sa Maynila. Imang Husa, muuli na ko siya kay taga diri mo. Wala inyo. Apasan ni siya. Imo utang. Tulaan ka asa dapit na. Dito sa ila ilaha kay nasa kantuod, kantuod na ilaha. Moadto na siya dito, adtoan na siya paningla lang dito. Oy! Wala ikis Kini, ako. kini madam, ano ni paningla. Kabantay ka tong nag-viral ng gawas kanal, kini. Gawas drainage. Kanay. Dili, di dapat. Dili kita mo magbuwag. Kaya nga no, pila na mo katuig? 11. O, 11 na mo katuig. Unya, magbuwag mo sayang kayo. Mangita na sa daglain, mangita na sa muglain nga. You mean each other na yun nga. Salaysay na sad nimo imong kinabuhi sa lain tao. Pero Oh. di jud dam, mabuwag jud mi dam. Ah. Kay wala ko ganahan ni iyang batasan. Samot na eh, batasan na niyo. Wala, wala sa ko ganahi dam. Wa pa rin na ani. Baho kay Yan ako. taler. Oh. Oh, nya imo aparte sa baho, baho aparte pa laguma. Lagom gali iya dam gaantos Unya, ako aparte unya. panggamaya. O, ganahan ka nga. Wala, wala sa ko ganahi. lain nga. Mao lang gyapon baho ah. O, di pag kamo lang gyapon, bahala nag kaysa mo adto kang tilaw sa lain, baho rang baho ah. Ay. Yeah. Sorry kayo ha. Dasa ko sa akong emosyon god. Ay, sorry, sorry sa kayo. Wala pa, ikaw masagod. Ako kay, no, di ko kabiya sa dimo kay, naabi tay anak ra ba, pero, Gani. basta eh, sinsya jud kayo ha. Ah, ah, Nadara ko sa akong emosyon gyud. ikaw masagod. Sige na, ganun. Sorry sa niya, sorry, sorry. Sorry. Oh, sorry sa lang ha. Na kiss, kiss, kiss. Ayo, Ay, kina ka? Mm. Ah. Ay, sige, kay okay naman mo. Maningil ako sa kong utang. Alam mo tayo man siguro ni. Magbuwag yun ni oy. Bahala rin ang. Magbuwag ta. Kailan na. Uli na ko. Uli, uli ko oy. Adto na ko sa Manila eh, kaya palit. Uli ko rin hapit ang guwat. Tubig mineral.